Ganda mo og ballpen og notebook kay kini magsintensya diri ang mahitungod sa translation og mahitungod sa Greek nga atong pagatud-an. Ita man gining magtuon ta Greek o Hebreo kay para nga atong makita o masuta unsa gyud ang diferensya, no? So andam lang mo dia, no? Ulat lang mo taon-taon karon. Kini ang inyong kauban, no? Si Pastor Willie Guerrero o si Brad Prof. Jinsan ang atong kapikas. Okay, no? Ganiya mamayot kay sigod sila mahitungod sa rapture. O tinuod na, no? Nga may rapture jud. Pero ang problema kung maluwas mapunta. Kung daghan ang mga Christian sa unang panahon nga nagahulat ana, no, o gato sila nga mga Christian tinuod gito. Mao to ang gitukod ni Ginoong Kristo sa dihang nibalik siya sa langit. Apan sa wala pa siya mo kayab, no, basta kayab gani saka na masigutag kayab ni saka si Ginoong Kristo sa langit ni balik siya. Ug nindot kayo kay bisan sa iyang pagkabanaw, sa iyang pagkayab, iyang na-mention dira, no, nga muadto ko sa akong amahan, nga inyong amahan, akong Diyos nga inyong Diyos. So vertical limpyo og klaro na nagi-mention niya og nahitabo jud. O sa dihang nagatanaw sila, naghangad sila, no, nawala gyud ang Kristo nga Ginoo og didto gyud gihatagan na siya og ranggo. That time nga nagbalik siya sa amahan, no, sa tuo nga matud niya sa tuo sa akong amahan, ug didto ang paglaom nato, didto ang kinabuhi na nato. So mao na ni nga guys, good kitag mahitong rapture. Ang problema kung rapture imong gituhan ug di ka madala, bisan pag mapaos magpagaw ka dira, no, dara na lang ka, matigulan na lang ka, sige buwali sa plaza, no. Kung ang pagtudlo mahitungod sa Diyos tulo, Ginoo duha, o Kristo tao asin tao jud, so pigado sa rapture na, no, pigado sa rapture. Kay ang pag-rapturon gyud tinuod man nga una gyud ang mga namatay nga naa diha kang Ginoong Kristo. Lindot nga pagtulunan ni Ginoong Kristo ni kay that time nga ihang gi-disperse gud ang balang espiritu sa diyang iyahang gipadala na, kay gihulat sa dito sa Dios kay si Kristo ang magbuot kung asa niya ihatag tong balang espiritu. Mao tong ginahulat sa mga apostoles, no, bisan pa sa mga nagtuo niya kaning panahon. Apil babae ani napunsaran jud sila sa balang espiritu. Ug nindot kayo nga sa dihang napunsaran sila, no, nga abring langit ug diin nakita nila, mo nang makita mo sa buhat nga nagadayeg sila og lahi-lahi mga pinulungan. Kaya dili nila ma-explain ug dili nila matugkad unsa ang ilang nakita dito sa kahitasan, no, sa diin naglingkod Ginoong Kristo ug diin natukod na ang church nga original. Ingon nila mo sulod ka sa church, sa Church of Christ o sa iglesia ni Ormaluwas, musulod ka diha, pero kang Ginoong Kristo wala niya gihatag gid niya, gitukod jud niya. Kay diin man siya ang nagamugna ug nagahimo ani unang diha sa Mateo 16:16 hangtod sa 18, no? So mo na ang klaro dira. Rapture maayo tinud na, pero bisan kami gawlatan na mo na nga atong paningkamutan
bahalag mahurot atong tingog, no, maglan atong lawas basta atong ipaila nga ang Dios usa ra jud. Kaya may gitudlo ni Ginoong Kristo nga ang Dios bugtong usa ra jud. Unya bugtong pod ang anak sa Dios nga inusara nga Ginoo nga gitawag niya og anak niya, gipangga niya, gidiho gibalaan niya, og ang term nga gamiton sa iya Kristo, anak sa Dios nga buhi. Dili nimo na pwede balihon, di nimo na pwede inon Kristo Dios nga anak, no, kay makapasipala ka sa Dios anak. Si Ginoong Kristo careful kayo siya nagtudlo ug masabtan jud mo bitaw mianin siya ron, masabtan nato, makilala nato ang amahan nga to sa langit. Mo na ang iyang ginatudlo ug dili isyu na sa Jerusalem, dili gyud isyu. Walay nagsulti nga mabasa nimo sa bersikulo nga moingon ka nga pangitag bersikulo nga si Kristo dili Dios. Kaya wala manggay nga tulibagbag ani sa nang panahon nga nagsulti si Kristo Dios. Therefore wala gyud kay masulat nga bisan sila Pablo si Kristo dili Dios, kaya ang sulti dia anak sa Dios. So mo lang pinaka foundation Kristo anak sa Dios nga maunay foundation yun, maunay patukuranan jud sa pag-ila sa iya o pagkilala sa bugtong matuod nga Dios. So dira naga-mention si Ginoong Kristo para maabri ang atong una-una kanang Marcos nga diintong gi question ni Ginoong Kristo ang dato God, unya Marcos 10 man na, Marcos 10 gihapon tong nag-mention sila Santiago ug si Juan nga mahitungod sa paglingkod, no, sa kung maghari ka na niya sa imong trono. So therefore diin pa lang ang mga nakita gid nila nga ang ilahang giubanan nakasiguro gid sila na may kasiguruhan ni ang ilang giubanan tinuod ni mo nagsinelfie sila, hangyo sila nga maglingkod sa tuo ang isa sa wala, no, sila lang duha. Kung mabakyan nimo dira nagisgot si Ginoong Kristo diha sa dihang dagkan pa siya gisulti dira, no, 36-37 sa wala mo masayaw sa inyong gihimo. Ato ning ginatay kay mahitungod ni sa pag-ila sa Dios ba. Diri pa lang ambot nga nung di man yun nila masakpan ning nagsulti si Ginoong Kristo nga ang Dios ray nasayo dana. Nag-mention na siya na ang Dios na isa ra na ang amahan ra nasayo dana. No, so nindot kay nag-mention sa diri og kining atong mga gitudlo, no, before nato ni ginasulti, before nato ni ginapadungog sa kanginan tinud anay ni, no, ug may kinabuhing dayon ni nga ginadala nato. Mag-mention ka og pag-ila sa bugtong matuod nga Dios, may kinabuhing dayon kay ni, no, Juan 17:3 kan unsa nga bersikulo bisan translation yung gamiton dira. Duha gid ang tuhuan dira, pag-ila sa Dios nga bugtong matuod o pag-ila usab kang Kristo nga gipadala. So mao na ang atong tutukuranan. So dira ta nagapanukad kay before pa lang maato ang 17:3 daghan si Ginoong Kristo ginatudlo dira may tungod sa mahal. Nagampo ginahangad niya yahang ulo pag magminyo sa gaman. So tuang gud sa langit ang Dios. So mo na atong ilhon ang gisulti ni Ginoong Kristo, no, before pa siya nagsulti mag-ila pa ta sa bugtong matuod nga Dios kay dito pa lang sa pagsulti ni Kristo may testimony wa pa nagsulti si Ginoong Kristo nagtestimony ang Dios daan So mo ning nindot mo ning kamaturan nga atong ginadala para ka maapil sa rapture. Kung mag-ila kag tulong Dios duang Ginoo, adi ka pwede maapil sa rapture. Kay wa man katudlo ang mga apostoles ana. Ug labaw nang di gina madawat sa mga apostoles. Samot nagditugas Jerusalem magwali ana. No? Dili ikuan kanila dito paulion ka diri sa Pilipinas, sayang pa sayo wali-wali ka paulion kanila. Makauulaw na dito sila. No? So
sa dili pa natag nato ni kang brother nato. Okay, may text diri atong basahon. Pastor Smilhig o Brother Jinsan. Kanang mga Church of Christ yun nga sundan. Pagkalisod sabton. Kaya ang anak amahan. Ang amahan, maura ang anak. Blasphemy. Ang ilang pagtulunan. Wala silang hadlok sa Diyos. Nga naa sa langit. Hinaot. Usaptan nila ang Juan 3:18 nga malaglag ang totoo nga si Kristo bugtong inyong sumunod sa Diyos. Matthew 16:16 Iliging si Pedro na Yesu Kristo mo ang anak sa Diyos. Salamat kasi sumilhig ng pagkakansiyan sa inyo sa Kristo. Kaya pa text Pastor Milhig o Brother Jinsan. Gusto baningwali sa Church of Christ nga karon maluwas magpasakop sa ilang iglesia. Ang yung pangutana sa nakadungog sa ilang tulungan ng karon atong sundan. O di na yung iwali. Wintra ka sa ilang pundo karong kamaluwas. Ang ginatundo sa Biblia di man mauna. Ako na sumukay. Yung panila di daw pagtuo ang makaluwas. Kundi magpasakop dito sa ila kay dito ka makaibalo sa pagtuo gustong kaalam. So ilagin mo no? Pasudlon yun mo sa ilang lambat para madakpan yun mo. Kanina na yung upiring. Yung atong na sibot para makuha ninyong kwarta. Hindi na tinuod mga personan nga pabautismo sa mga sa ilan niya maminaw bago niyo mabawan ang maturan. Ang natundo sa Biblia, sa Bagong Kasulatan, New Testament, maminaw sa pulong. O sa diyang masabtan mong pulong, imong tuuhan, maluwas ka. No? Nasa paminaw sa pagsabot o sa pagtuo. May versikulo sa sinulat ni Juan, 6:47. Naging nga ito Ginoo sa English, I tell you the truth. Sulti ko sa iyo tinuod. Siya nga nagatuo sa kinabuhing layo. Yung nila, wala no. Dili ito ang tuo, maluwas. Sulti nila. Kristo nagsulti. Itugan ko sa iyo tinuod. Siya nga nagatuo, may kinabuhing layo. Ang awa. Walang ingon din magsulod ka sa Iglesia ni Church of Christ Incorporated ng tukod nila o sa Iglesia ni Cristo Incorporated tukod diri sa Amerika o sa Pilipinas, luwas ka, hindi mo na mao. Pagtuo gid importante, pero ang pagtuo nagaabot gikan sa pagpaminaw. So importante ang pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Faith comes by hearing. Hearing by the word of God. So importante minaw sa pulong sa Diyos. Kung ay nagwali, ganito maminaw sa scriptures. Basa tag Biblia. Kay ang scripture gihatag gi-inspire ni sa Dios. No? Kay diri nato matukib ang pulong ug masabtan mo pagkadakong swerte. Ya tuuhan pag mo na diha kinabuhi. Hindi kay adto ka sa ila, oy mag-apil ko sa inyong pundok para maluwas ko sayop. Ang church pundok tinuod kapunungan ng mga tao na sa other term na is kongregasyon mo. Panagtapok po sa mga tao nga nagtuo. So mahimo na iglesia gikan sa nagtuo. O
walay material ang iglesia, walay kongregasyon, kung walay mo congregate ng mga tao. Di ba, magtapok mo kay naisa naman mo sa pagtuo, sa pagsabot, sa pagpaminaw. Nakapaminaw mo sa pulong, nasabtan nyo, natural mo tapok naman lang mo kay nagkaisa naman mo sa maong doktrina, pagturunan, di ba? So ulahi ang tapok kaysa pagpaminaw, pagsabot o pagtuo. Ang ila kay pabautismo sa ila niya, mamimro ka na, ito ka na doktrinahan niya. Tudlo ka nila bilang doktrina, wa magkadimao. Isa ko ng Diyos, pero tatlo niya, ang tatlo isa, isa, kape, 3 in 1. Ay, ako. Kanya, kanang Church of Christ nila incorporated. Tinuod kung mineral water pala, ngalan lang mineral na, wag na minerals ba? Wala na. Kita yung mga mineral water, pangalan minerals. I-purified naman ako i-distill. Kasi mineral, zero na minerals. Muna nila, Church of Christ incorporated, ang Church of Christ nila. Ngalan naman na, iparehistro na sa Amerika niya. Church na dayon, hindi man nga na pagparehistro, paghimo tukod ng church. Ang nagtukod ng church, sige na Yesu Cristo, first century pa. Hindi na ta pwede magtukod-tukod ng iglesia. Oy. Hindi. Kami wala may tukod ng iglesia. Ang iglesia ang itukod ng Yesu Cristo, mga Christian sa unang century, wala naman itong ipamatay. Ipamatay na. Sa pagtukod ng iglesia, makatukod na dito ang iglesia. Mabanhaw ba na itong iglesia? Hindi. Igo na ta magpaabot sa panahon sa Diyos ngayong banhawon ng iglesia. Pero kasi nga Yesu Cristo, nihuwata sa sulunganan. Antod, gibanhaw siya sa iyang ama. Sa ikatulog. So, ang iglesia nga gitukod ng Yesu Cristo, kaya gipatay man to sa mga emperador, sa imperyo sa Roma. Gitawag sa tinadayag na mapintas na mananap, monster. Grabe, namatay sa mga Christian. Ano makita niyo sa Book of Revelation? Blessed are the dead who die in the Lord from henceforth. Bulahan itong mga patay, mga matay. Hindi pamatay din, ginawa. Sukad karon, pamatay din sila. May tagna sa itong information sila. So wala na iglesia nga naglako-lakaw sa kalimutan doon. Kami wala may kaklim iglesia kami. So kanyang mga iglesia karon tinukol mga fake man. Puro fake. Ting daghana. Isa naman na iglesia nga ano karon pila 44,000? 40,000 kapin. Nabay church nga ingana kadaghan kilingibo. Isa naman ang church. Kung niya bang church nga tinuod gagamhanan man ang church nga tinuod ang kamot sa mga apostoles, ang kamot sa mga Kristiyano nga miyembro ng iglesia, mga gamhanan, may mga manalagna diha. Ang church kagadog manalagna. Mga visionaries, makita mga visions. No? May mga word of wisdom, karon asang manalagna sa church. Ang gitukod nila, di mga matagnaan nga bumbahan ng Davao. Di mga matagnaan nga may mga tsunami maabot, may mga bagyo. Hastay lang mga simbahan nga tumpag, magani sila kalagyo. Sakpan sa bagyo, may manalagna sa ilang grupo. No, gilinog ang Italy, wagi nakatagna nga linugon ng Italy, pilay mga matay. Ang iglesyang tinuod, daghang manalagna na. Yung mga makakitag visions, kina ang Holy Spirit, pero tanong asa? Wala. May mga mananambal sa iglesia. Karon mga pastor, mga kaparian, doktor, naglinya, nagsige, tumaro mga drugs nga hinimo sa mga scientist nga dili man Diyos nun, nagbali. Imbis mga scientist, mga doktor mo adto sa mga pari o kapastoran, mga pastor, pari, naglinya sa doktor. Kantsawan nila mga scientist kay dili kuno butuog Diyos. Dito sila linya kay mo hamong at mga drugs nga gihatag sa mga scientist. So wala. So kami nagapaabot ng mabanhawon po sa Diyos ng iyang iglesia. No? Banhawon. Kung di banhawon ng iglesia, mamatay kita. No? Nga wali makakita sa pagbidli sa bagong kabuntago. Pero karon nagpasalamat kita sa Diyos kay ang pundasyon sa iglesia,
ang pagkilala nga si Kristo mao ang anak sa Dios ni ana. So bag-o kini nga pagtulunan sa pagdungog sa uban kay gina al kontra nato ang nanggawas nga duha ka klase sa doktrina karon panahon sa kangitngit. Niabot sa kalibutan kangitngit human ipamatay ang mga apostoles ng iglesia, ang kongregasyon gud sa mga Kristo ang ipamatay guro. So nitong ha sa kalibutan ang duha ka doktrina nga puro gyud magkadimao. Ang isa nagatudlo nga si Kristo ang Dios mismo. Ang isa po nagatudlo nga si Kristo tao ra. Anak ni Maria. Unsa nang iglesia na? Kanang Church of Christ, nagbalik kay na. Kristo daw ang Dios gyud. Pero kanang nga doktrina na imbento lang nga 325 AD, wala yung apostol ng Buddha. Tao ng imbento. Nagbati si Arius ug si Athanasius. Gidaog si Athanasius, Diyos kay Kristo. So, invention na siya. 325 AD sa council ng patawag sa Roma, Emperador, sa lugar ng tawag Nice. So, yung tawag Nicene Council, 325 AD, diya pa na na-imbento. Si Arius pildi. Ang doktrina Arius, Kristo tao lang. Kay Athanasius, Diyos gyud. So, invention na siya. Ulahira, wala na sa Biblia. Usa karon, naanay nagadibati po, partihan ng Diyos o dili Diyos. Pero sa Biblia, wala kayo mabasa nga Kristo Diyos, wala po yung nagasulti nga si Kristo dili Diyos, kaya di man nagdibatihan sa una. Ang dibatihan sa una, siya ba anak sa Diyos o dili? Kaya mo mong ginag-isyo. Huwag mo na importante. Sa amo karon mo na among gina-raise ng isyo. Si Kristo, anak Diyos sa Diyos. Dili siya Diyos mismo, dili po siya tao lang. No? So, mali ang pagtulunan nga, masakop sa kongregasyon nila, Church of Christ Incorporated, para maluwas ka. Sa iyo po sa diay. Maminaw ka sa pulong. Sabton mo, kilalahon si Kristo, o tuuhan mo. Sa diyan nagtuo ka na, musunod na yung bautismo, diya na, mag-congregate ka na dayon. Diya pa mahimo na ng iglesia. Kung Ginoo bitaw, wa man siya diha nagpamundok ng tao, di pa bautismohan pa man primero. Wali, ang nagtuo, di bautismohan. No? Lumabasa tag versikulo 3, sa Juan 6:44, ingon sa atong Ginoo, way mo kaarin ako, walay mo ka duol o makaarin ako, kung dili siya tuytuyan sa amahan nga nagpadala sa ako. So dili makuha nimo ang punto ni Jesucristo. Di mo makilala ang anak, di ka kaduol sa anak, di ka makatuo sa anak, di ka kasabot kay tungod sa anak, kundi ka tudluan sa amahan. Amahan ingon siya nga nagpadala sa ako. So may hint sa ginhatag diya. Si Kristo dili taga diri. Ipadala siya diri sa kalibutan. Asa siya gikan? Amahan nga nagpadala sa ako sa tupa. Ang amahan na Dios dito man ang anak sa langit ay si Kristo gikan, no? Muning punto niya sa Juan 6:44 mo nang dapat nato sabto si Kristo dili tagayuta. Ang mga iglesia ni Kristo Incorporated, dili siya anak lang ni Maria. Dili siya sa Israel gikan, ha? Gipadala siya diri sa Israel. Ipadala siya gikan sa langit. Ang nagpadala amahan kay anak man sa Dios sa langit. Gikan didto paingon diri ang iyang transport. Unsa pa? I will raise him at the last day. So mo ni pasalig sa atong Ginoo, may kinabuhi dahil dahil ka ana. Kung masabtan mo nga ang gipadala dahil sa Dios diri, no? Hindi mo masabtan, nagpasabot lang, wa ka tudlo sa Diyos. Wa ka pasabta. Importante ang pagpaminaw sa pulong o pagsabot. Sa paingisulti dire sa 45. Sama sa nasulat sa mga manalagna. Pagkatudluan sila tanan sa Diyos. Makita niya inyo lahi. Pasudlo sa inyo sa inyong laang, sa inyong iglesia nga gihimtukod-tukod, iglesia incorporated nyo sa gobyerno. Pasundon sa inyo, bautisman sa inyo, bago ninyo tudluan ang tao, lahi na sa gitundon ng Jesucristo,
ang tanan di ay pagkatudloan sa Dios, may magtutudlo di ita nga dili diha sa inyong pundok. Sa tanang tao sa lain-laing mga nasod, sa lain-laing sirkumstansya, sitwasyon ug panahon, ang Dios ang tigtudlo di ay. Sa ngalan ni Kristo, tanan sila pagkatudloan sa Dios. Kamo magtudlo mo sa inyong iglesia, kamo manudlo. Kami ginatuohan namo ang Dios mi katudlo. Kay ang tao bisag unsaon mo hapak-hapak og Biblia, kung di pasabton sa Dios, di ginakasabot. Pero bisag naghilom-hilom ka na sa inyong balay, nagtuon kag Biblia, pupaminaw kag radyo, makatch up nimo. Si Kristo gikan mi sa langit na. Siya di ang tinago sa Dios nga giluuban sa dugay panahon. Di anak na di siya daan sa langit sa wapay anghel, wapay kalibutan, wapay tao. Pero sa sa taas ka panahon, gipadayag siya sa kalibutan, pinagi sa kapulay ng lupa. So nakatch up mo lang ha. Kinsa itulo nimo? Ang nagpupaminaw naman ka. Nagpasabasa na pagbibliya. Nag-catch up nimo isa ka pagtulon ang itulo sa Biblia. Ngawa ginatulo karon sa mga Trinitarian o Unitarian. Yung Trinitarian si Kristo Dios, Unitarian si Kristo tao lang. Ang imong nasakpan nga pagtulunan, wa gitulo karon sa mga pastor ug mga pare. Si Kristo day anak sa Dios gikan sa langit. Padala di ay. Ang nagtulo sa imo ana nganong nituhop na sa imo kasing-kasing ni abot sa imo lipatakan ang Dios kay Dios ay natudlo sa ato no pagka nindot ning sistema day ang iyang sistema lahi pasundon sa kanila sa ilang pundok-pundok nga giparehistro sa Securities Exchange Commission sa Amerika o diri sa Pilipinas. Pag sumulod ka na dito ka na bira-birahan ka nila dayon kung sa ilang gusto no? Napayuban tights, may tights pa pailabot ang mga piring, no? Nahulgaon ka, gumawas ka sa iglesia, hindi ka na maluwas, kaya naalagi sa iglesia yung maluwasan. Hindi na tinuod. Kung ang ginatudlo sa Diyos sa ato, bisag naala kasi mong balay karon, no? Na-inspire ka na tulan ni mong gusto pagtulungan. Natili di ay Kristo ang Diyos. Dili di siya tao lang. Anak giday sa Diyos, kaugalingong anak giday sa Diyos, himugso giday sa Diyos sa langit, sa wapang tanan. Muna importante, sa langit giday sa gikan, atong basaha padayon na parang mabawaan ninyo kung sa giday, punto ni Kristo Kristo ha. They shall all be taught of God, tunduan sila. Everyone who listens to the Father, ang matag-usa, ng kada isang yun, nga nakapaminaw o nakasabot sa amahan, kung nakakat-on gikan sa iya, magduol sa kuha. Tanawa, sa amahan na itagakuhang pagkat-on. Muna si Pedro. Pag ingon sa itong Ginoo pangutana, kinsa man ko? Ingon si Pedro, ikaw ang Kristo, anak sa buhi nga Diyos. Ingon na itong Ginoo, bulaan ka, Pedro. Hindi na si Pedro, kay consensus man sila. May nagprotesta, atong makauban yung mga nahimong apostoles. Mao gyapon tuhan na to. Sakpan gid niya maturan, anak ni sa Dios. Hindi nga anak lang ni Maria ni. Sa langit ni gikan dito man gianak. Wala man gianak si Kristo, wala man si gianak sa Dios diri sa kalibutan. Asa dayon yun sa langit dito mga anak ang Dios Kalangan muanhi pa sa diri para mga anak. Ang Kristo gianak sa Dios sa langit. Ano ingon siya nga bulahan ka Pedro. Akong amahan sa langit nagpadayag ani sa imo. So tama yung ingon ni Kristo nga Dios dayong nagapanudlo sa ato. So kamudian sa inyong kabalayan, namina man mo Trinitarian, no? Namina mo Iglesia ni Cristo, namina mo Church of Christ, ng mga incorporated. Pero ang inyong nakatunan, wa mahaom sa ila. Kaya nga mali man itong Church of Christ. Cristo Diyos, siya ang aman, siya po ang anak. Inuam. Sabi, grade 1. Nga-naon kami, naka-insulto na sa namo. Kami hindi kasabot. Iglesia ni Kristo po, si Kristo tao lang yun. Anak lang yun ni Maria, gikan na gina sa Israel niya. Ingon kong kamutik man mao. Ingon si Kristo siya ang pangagikan sa langit. Ingon lang nga, tao lang yun. Pwede. Diri diha kay pastor sumilhi kang isakda. Tugkang diri din isa. Sa langit isa gikan, pero di siya ang Diyos. Di anak sa Diyos dito, ipadala sa kalimutan. Tanaw na ito ang masunod ng mga bersikulo. Kung muna nyo masakpan, makaingon ko nga, bulahan mo, parehong ni Pedro.
Kay may nasabtan mo nga wag itulo sa Trinity. Trinitarian. Ang nasabtan ninyo lahi, no? Sa tunga-tunga sa ilang pagwali og sa Iglesia ni Cristo. Okay. Ayun na to. No one has seen the Father. Ingon pa rin Yesu Cristo, why nakakita gyud sa amahan? Ingon sa mga Trinitarian, nakita gyud si Kristo ko ng Father. No? Pero ingon ni Yesu Cristo, why nakakita gyud sa amahan? Nagatubang na si Kristo sa ila. Pero ingon ni Yesu Kristo, gain mo kakita sa amahan. Isa ra gyud nakakita sa amahan. Katunggikan sa Dios. Kinsa tunggikan sa Dios? Kanang nagatubang sa ila. Si Kristo ra gyud nakakita sa amahan. Si Kristo ra gyud nakakita sa Dios. Pero pasultihan ng Trinitarian, nakita nila ang Diyos, si Yesu Kristo. Wala, si Kristo nagsultihan, nakatubang ganin sa ila, wa mo kita Diyos, wa mo kita sa akong amahan yun. Di man kita ang amahan yun. Mo gani ang imahen, ang anak niya, silbi, timailhan or sanghiranan o imahen. Kaya ang anak, estimate mo lang amahan, kaya kita mo lang anak eh. Mo ni kinaya sa amahan, yung muling anak eh. Ang tingog mo, linakwan, mahan yun, mo ni siya. Ang imahe sa muling anak. No? So, ang sa'yo, yung diri sa Yesu Kristo, mo kita sa amahan, kita sa Diyos. Ang gikan ra gyud sa Diyos, kinsa? Siya. So, kinapasabot ni Yesu Kristo, gikan sa Diyos. Maunta na niyo masabtan ba? No? Dili kay siya ang Diyos nga niyan, kundi siya gikan sa Diyos, no? Who is from God. Intindihan niyo ang pulong ha? Siya lang ang nakakita sa Diyos. Kailangan dili, nga amahan man yung Diyos, dito ko siya nilugwa. Nag-uban ko sila sa langit, sa wa pa'y binuhat. Siya ang inspirasyon o motivasyon sa Diyos para magpamuhat. Tungod niya gibuhat sa Diyos ang tanan. Kung walay nahimong bisag unsa kung dili tungod niya. Ang iya kay si Kristo kung nagpamuhat, siya ang dahilan. Ano namuhat ang Diyos? Dili kay siya ang nagbuhat. Sabto yung maayo, gikan siya sa Diyos, busa nakaila siya sa Diyos, so siya lang. Wala nakaila sa Diyos eh. Wala po nakaila sa anak. Ang nag-ilhanay, nag-himpit, ang amahan ng anak. Sila nga mag-ama. Pwera lang, kung pasabton ka sa anak, kung kinsa ang amahan, kung pasabton ka sa amahan, kung kinsa yung anak, mo gano'n ginaingon din niya, nga ang nagkapasabot gini ay, no? Ang amahan ko, nagkapasabot. So muna kami, wala may nagkapasalig na masabtan ninyo. No? Wa mi nagadahom nga kini mga Trinitarian magpasabot giday namo kay magpasabot sa Dios man di. Sumiwa man mi kayo hara-hara magkonsumisyon gyud mi kay di kasabot. Dios ang bahala sa inyo eh. Siya magpasabot eh. Ug pasabton mo di magkausap ta dayon sa kongregasyon. Dili kay magkongregasyon sa ta magpinugsanay tag bautismo pinugsanay tag pamimbro bisag wa nagkasinabot. Naiuban diya sa Trinity, oneness di ay. Ang oneness, ang common denominator nila, pareho si Kristo Diyos, pero ang oneness lahi. Ang oneness, modalismo na. Kining Trinitarian yun nga pure, katong sa Nicene Council 325, personist na sila, tatlo ka persona. Pero na nabibilong sa ilang mga membro karon nga oneness di ay, modalist. Ang modalist, dili personist. Dili tatlo ka persona, tatlo lang katitulo. Tatlo ka mudos o tatlo ka titulo. Pero ang landing nila, Kristo Diyos gihapon, pero ilahi na sila pa. Wala na sila nagkasukdanay. Maabot lang adlaw makasukdanay sa maintindihan nila nga ay dahil mo na imong doktrina, Trinitarian modalismo dahil ka. Ang mga Trinitarian personist, karon nag-uban mo na sila. Kanawa. Isa ka sila kapundok, pero di mao ay putulunan. Masubay ra na nila unya. So, sa paisulti ni Ginoong Kristo nga atong nindot nga tanawon. Nakasulti nito na aging Domingo nga atong isgutan ang may tungkol sa Juan 1:1. Pero importante ni kay may Christian karon kung tinuod ba nga maluwas kita musulod sa ilang Iglesia ni Cristo o Incorporated of Jesus Christ. Sa aton ning tanawon na kay relevant ni ilang pangutana sa karon gabi. Kasi sulti sa atong Ginoo pa. Tell you that muna to dayon, he who believes has everlasting life. So makuha nimo usay tuuhan. Ang tuuhan diri kung basihan mo to na ibabaw, si Kristo day gikan sa Dios. Gikan sa langit.
Ang sa paisulti sa Ubos, I am the bread of life. Ako ang pan sa kinabuhi. Ang inyong maginikanan na kaunugmana sa disyerto nga matay. But here is the bread. Ni akaron nga tubang sa ila. Ang pan nga nagbaba o niari gikan sa langit, comes down from heaven. Si Ginoong Jesucristo, siya gid ang tunay nga pan o tinapay, nagikan niyo sa langit. Kay katong naabot sa mga Israelitas dito sa kanimingawan, gikan na sa kawanangan di ay. Kawanangan na to. Ditong pa itong managod. Pero ang tinuod di ay nga pan nga gikan gyud sa Dios gyud nga sa langit gyud di sa kawanangan, sa amahan gigikan Jesucristo. So may nindot diri nga kung masabtan nato. Kung pasabot sa iyo sa Dios, pasabtan gini nga si Jesucristo di ay gikan gyud sa langit. Comes down from heaven. Isa lang matuon eh. Kami ng Iglesia ni Cristo. Incorporated. Cristo na, gikan nagikin Maria eh. Kini pong Trinitarian, dili kay nagikan sa Diyos. Kundi ang Diyos mismo yung nanaog. Imbis nga ang Diyos nagpaulan og mana, ang Diyos nagpadala og pan nga mao si Jesucristo, siya ang ilang interpretasyon. Ang Diyos mismo ang pan nga ni dive diri. Tanawa na. Dili ang Diyos ang nianhi diri. Nagpaulan ang Diyos og mana. Si Ginoong Kristo gipadala sa Diyos. Muningon si babaw niya, Father who sent me. Amahan nga nagpadala sa ako. So siya ang pan, gikan sa langit, gipadala gid sa libutan. If anyone eats of this bread, he will live forever. So dili iglesia ha, dili kapunungan, dili pundok. Ang atong kilalahon di ay, sige Ginoong Kristo, ug tuuhan. Pagtuo diha ang atong kaluwasan. He will live forever. Di kay mag sunod-sunod kato silang pundok. Live forever ka dili ay. Makongregate na unya ang mga tao nga pariho na og tinuuhan. Dili kay mosulod sa kasaila. This bread is my flesh. Okay. Laktod ta kay. Taas man sa chapter 6 niya, ikan to sa 44. Diri sa 67, just as the living Father sent me, niya na, nagkaana mo kaklaro. Na kung ginatuluan mo sa Diyos, bisan sa pagbasa nato ang mga bersikulo, no, may makatunan mo. Huwag ang inyong makatunan, dili Trinity Doctrine, Jesus Diyos, dili po Iglesia ni Cristo Doctrine nga, Jesus tao lang, niya dayo. Ang buhi nga amahan ko noon, gipadala ko niya diri. And I live because of the Father. Hindi siya ang Father. Naglungtad siya tungod sa amahan. Sa unsang pagiya, gianak siya. Because of the Father. Naglungtad siya. Sa pagi, gianak siya. Manay rason, gianak siya mo nang naglungtad siya. He lived because of the Father. May because pa ha. Dili kay siya mismo ang Father, mismo siya ang God. Because of God, because of the Father, naglungtad siya. Gianak siya, in other words. So, the one who feeds only will live because of me. So, kung kita po, magtuo sa iya, sabton, kilalahon na ito, pinsagin siya, yung name or identity, na apo diha nga itong kinabuhi, hindi kayo musulod kasi ng iglesia. So, nigamit big time karon para lang tubagon yung panguthana kung bata, maluwas ta magsulod ta to sa ilang English Church of Christ dili sa pagkilala kay Ginoong Kristo nga pinadala sa Dios gikan sa langit nga iya mismong anak, no? Sa pa nagpunta diri sa 62. What if you see the Son of Man ascend to where he was before? So, may ginapasabot ko ng Ginoo gyapon diri, no? Sa ingon niya, paano kung makita ninyo kining anak sa tao, Kristo niya, nga musaka ngadto kung asa siya gikan. Tanawan ninyo. Mukayab doon sa langit kung asa siya gikan. Sa kita nyo mga Iglesia ni Cristo Incorporated, gikan din sa langit. Musaka daw siya dito sa langit kung asa siya gikan. Gikan sa langit ay bago siya nitugpad sa kalibutan, sa langit siya gikan. Pero dili siya ang Diyos nga ni anhi diri.
anak siya sa Dios nga gipadala diri, gipaulan diri kasama sa mana. Unta masabtan niyo para mahimo pod mong mga bulahan. Sama ni Pedro nga nakailang nga anak ni sa Dios. Ano niyo kung kini pulong nga anak sa Dios, dako ni kayo punto kahulugan. No? Nagpasabot ni nga himugso dili sa Dios. Sa langit ay sa gianak, sa wala pang tanan niya. Pag-abot sa panahon, ipadayag sa diri, pinagi sa babae. No? Okay. Dito ta sa 65. He went on to say, padayon pa siya nagsulti. This is why I told you, mao gani nga nagsulti ko sa inyo, nga walay makaduol sa kuha, walay mo ani sa kuha, kung dili siya paduulon, enable. Amahan. So, amahan di ay ang nagapaduol sa ato ang Kristo. Siya ang nagapasabot sa ato kung kinsan niyang anak. Pero ang yang anak po ni Ani, aron ipasabot po niya kung kinsan amahan. Pagkanindot, no? Sa sikrito lang ginapasabot kita sa amahan kung kinsan yang anak. Ang anak po ni Ari po, para pasabton po ta, ipakilala po sa ato, ang matuod nga Diyos, ngayong amahan. Ang problema, ang nagpaila sa amahan, may giilang nga amahan. No? Sa 1 John 5:20, ang anak sa Diyos ni Ari, aron ipaila sa ato ang Diyos nga matuod, agoy ang sinahitabo. Ang giila nga Diyos matuod ang nagpaila katong anak. Rong number. So mabaw nimo nga wa gi sila pasabta sa Diyos, no? Wa ita sapat pasabta sa Diyos. Wa sila kaila gyud sa anak yun. Nagpaila na gani ang anak, nga anak siya. Nagingon ang amahan. Kining akong anak, kanigong, hindi sila mutuok yun. Ihimog lang baka ako ng Diyos. Kaya ano, ang ilang tuwa, ilang doktrina, nga siya gid mismo ang Diyos. So dako ng sila, napakabaka, himog baka ako ng Diyos, na kanyang testimony, anak niya to, yung inyo yun, biligay anak, kay amahan yun, ng Diyos mismo. Finally, sa verse 69, ingon nila, we believe and know that you, mga apostolis na niya, mga sila Pedro na niya, kaya nang hawa naman mga tao, di man sila mutuo sa balita nga si Jesu-Cristo sa langit gikan, Hudiyo lagi. Pagka sila wag mangingon nga siya ang Diyos, ingon lang siya anak sa Diyos, ipadala sa kalibutan, di rin sila mutuo. So naadi ang lalis sa una, anak pa sa Diyos, dili. So nang hawa mga tao, hinginan yung mga apostolis, kamo, mahawa po mo. Ingon ni Pedro, Ginoo, asa man pa ingon, na animo ang pulong sa kinabuhing dayo. Nagatuo kami, kahibalo na kami, nga ikaw yun, ang balaan sa Diyos. No? The Holy One, ang anointed ba, ang gibalaan sa Diyos, ang iyang, So, muna nga kung magpasagop ta, dili man di ay sa pulong nga gitudlo ni Ginoong Kristo nga nagpaila nga naatay buluhaton, no? Pero mas maayo gyud nga basahon nyo ng one size. No, basahon na lang nyo na aron nga masabtan gini hangtod maabot mo dito sa 34 hangtod nga pwede ninyo pangitaon dire kung unsa gyud ang kahulugan tungod sa buluhaton nato nga ginasugo ta sa Dios, sugo gina sa Dios. O sa itulo ni Ginoong Kristo sa John 6 siya may nagsulti ani nga magtuod jud ta nga hindi pabuhat sa tua kaya ang Hudyo di mutuan ni mutu biya sila lakaw sila. So kita mutuo ta ni di ta biya ani nga pagtulunan nga mutuo ka mo nga ang Dios na igipadala. Mo na siya ang punto dira. Mamutuo ta nga ang Dios na jud ay gipadala. No, diya sa one size basta gyud na ni aron makita ninyo na. No, diya man na sa 28 so good. So good. Mo na atong pagkaon. Ang gitudlo sa Dios sa tuwa nga mabuhi ang tao dili tong pugson ta no biya ta sa tong pundo kay nga magpasakop kita sa Church of Christ Incorporated nga
magpa-membro kita dito aron maluwas ta. Dili man di ay. Si Pedro nagsulti gid siya nga naa sa imo ang kinabuhing walay katapusan. Yang gimension ni gimension ni Pedro diri Ginoo man. Kaya ang isyu diri saya di man sila moto nga anak sa Dios. Grabe no. Di nila tuan nga anak sa Dios. Pero sila Pedro na silip na nakita nila moto na kaingon siya. Ginoo kinsa pa may among paingnan. Ana man kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. So maayo ning silang Pedro kay napadayagan yun sa Dios. Mao nang amua. Kung mapadayagan ka ani makausag kita ba? No? Magkausag kita. Og sakit pa malandungon kay bisan si Ginoong Kristo nagsulti ni wala siya tuho pero nagyapoy nagtuo sa ihap pero asigon lang gyud nga pinadaygan sa Dios. Pinadaygan sa Dios dili tong musulod ka sa simbahan sa Church of Christ aron nga masabtan nimo tudloan kanila no na mahulog nung masugba lang gihapon ka sa baga. Sa ilang doktrina. Diya migikan before me nga ni lugwa dira amo ning ginatun-an matungod sa scripture sa una pa man dining panahon no. Ano naman ang lindot ari maglakaw ka ani nga malipayon ka nga masakpan nimo ang matuod ba. No, magganahan ka nga magkinabuhi nga may kamatuoran nga ginabalon-balon nimo nga tama giday nga si Ginoong Kristo anhi gipadalag mong giday siya sa Dios di ay. Abi na ako og Dios jud ni siya. Kay mo may tudlo gud sa mga panahon karon sa mga magwawali nga si Kristo Dios di ni siya nga anak di. Gibali ra pod. Gibali-bali ginailis-ilisan nila niya kung patuhon kanila dira away rapture may tabo. Kay ang gisulti ni Ginoong Kristo ang mutuo nga ako gikan jud sa Amahan no nga siya gikan sa Dios no may kinabuhing wala katapusan. Mo nang pan nga mong ginawali si Kristo gikan jud mismo sa Dios. Basahan na ito ning isa pagkatext gikan kang Diosdado Tamisa dito sa Malungon Lutay. Gikan ko na sa iyaning amigo pastor o Bradinsan akong kauban gusto niya pasabot ng ninyo ang Lucas 4:8. May tungod ni sa pagtintal ni Satanas ba ang Ginoong Kristo. Ginatintal ni Satanas Ginoong Kristo. Ang tubag ni Kristo sa 4:8 atong tanawon ha. Kung sa puno ang nag-ingon dito nga mo simba siya. Simba, ihatag ko na yung tanan. Ingin sa tanan, ihatag ko sa imo tanan, basta mulod kag mo simba sa ako no? Ingon ni Ginoong Kristo, nasulat. It is written. Sa ato pa, dili ni pulong ni Ginoong Kristo ha, but mula man ni Brad Diosdado ang imong istorya sa iya no? Gisulat ni siya. Asa na sulat? Sa Old Testament, sa Deuteronomio 16:13. It is written sa balaod. Sa balaod ni Moises na sulat, you shall worship no? Sa ubang version, Jehovah your God. No? Sa inyo, sa mga Trinitarian, ang inyong basa na, the Lord your God, Ginoo nga Diyos. Pero sa Old Testament gina, Jehovah your God. Sa mo, Yo your God. You shall worship your God, and Him only you shall serve.
No? So dili na si Ginoong Jesucristo resulti na kay Satanas. No? Na ako nga burabag lang ingon si Ginoong Jesucristo kay Satanas. Ako lang Satanas imong simbahon kay ako ang Ginoo nga Dios. No? Abi ninyo Jesucristo ng Ginoo nga Dios. Dili siya ang Ginoo nga Dios. May error bangod sa translation pero isa nga matikdan ninyo. Ang Lord sa Old Testament o Ginoo capitalized na nun, di ba? Dili na si Lord Jesus Christ. Ang Lord sa New Testament o Ginoo capital G lang, capital L lang ang Lord. Small letter na lang yun. Ano man, Lord Jesus Christ. Nga nung capitalize man to sa Old Testament. Kay katumanggo, pangalan to sa Diyos, ikamyuhan lang Lord ba, ang Ginoo. Ang pangalan yun sa Diyos, upat ng kalitra. Sa mga Jehovah's Witness, Jehovah. So, ang sulat yun sa Old Testament na, o sa inyo, mga Jehovah, simbahon ninyo si Jehovah nga inyong Diyos. Siya lang ang alagaran. Kaya nga mando, sakop ta ng mga Hudiyo, ana. Sige na Jesucristo, Hudiyo po. Ginatintal siya ni Satanas nga makasala siya kay mupasimba mo Satanas. Ingon ng Jesucristo sa ato pa, dili ko musimba sa imong Satanas. Kay kung ikaw simbahon ko, masupak na ko ang balaod sa amo mga Hudiyo o sa tanang tao. Nga Diyos lang ang simbahon nga mao si Yahweh o Jehovah. Siya lang alagaran. No? Wala siya nagsulti kay Satanas. Satanas, ako ang Ginoo nga Diyos. Ako ray mong simbahon. Ha? Walang error sa yung pagsabot. Kaya nga na lang Brad Dislado pagpasabutan. Sayang lang. So saan na muntang i-take up na to ang 1-on-1 taas-taas ning oras kinahanglan mga bisag 15 minutes pero nga nila mga 10 minutes. So para mapatawhayan na to nag-speaker butang na to sunod linggo po. O kining isa pang pangutana mahitungod sa Juan 10:30 nga si Kristo ko no uwan nga aman isa atong speaker pag kanindot ni pagmasabtan niyo ni o dito pod sa Roma 9:5 no taas-taas ko sinanglan ni abi magod nila si Kristo no mao ang Dios nga labaw o labaw sa tanan no may mga hubad karon sa Bisaya nga di mao pakibasa daw sa Juan pastor sa 9:5 sa Roma kay atong tanawan kini sa mga bagong Biblia niya bagong hubad ni Bisaya ni Cebuano bagong kasabutan o kanang salmo gikan ni sa ang maayong balita Biblia no mo ni kuya na ko sa Jensen no kining green bitang nga Bible. Nakita niyo sa City Hall, sa mga public offices, kasi gani dito sa RD, mga kwan sa Rivera, may makita niyo mga Bible. 1999 ning kuan, kini copyright, pero giprinta ni 2015. No? Ang nagprinta ni is Philippine Bible Society, membro sa United Bible Societies, a World Fellowship of Bible Societies. Basahan na to ang 9:5 sa paghubad yan. Kaliwat sila sa mga patriarka. Ang sila nga ginamin diha, mga Israelitas na, no? O Diyo. Sila. Munang subject diha. Sunod. Og sa ilang kaliwatan na tao si Kristo. Okay. Sa mga patriarka, gikan sa Israelitas. Si Kristo po, gikan po sa mga Israelitas. Sunod. May period wala? Na. Period ayon. Ang Dios nga labaw sa tanan, daygon unta hangtod sa kangturan. Ang uban Amen. manggod nga mga version, walay period diha. So, kung muna inyong basahon nga version, bago man di na mo di na mo masayo. Kaya may period. Sa tinuod man, sa Grigo Tukatasar, suma sa Tukatasar, sa unod, sumala sa unod, Kristo daw, gikan sa Israel, patriarka gikan sa Israel, period dahil na diha. Karon wala period kanang ubang mga bisag sa English wala period uban nga Bisaya pod wala period munabi na si Jesucristo mo na Dios nga labaw sa tanan pero mali na may period gid na
Kay kadang nagsunod ni sentence niya, doxology naman na, gidayeg ni Pablo ang Dios tungod sa mga pabor nga gihatag sa Dios sa iyang kaliwat, no? Dito sa Israel mo gihatag ang mga balaod, pagkanindot sa para sa ilang balaod. Ang matuod nga pagsimba. Sila nakadaw sa mga saad sa Dios, ang himaya. Naghimo kasabutan ang Dios kaila. Muna ni dayeg na si Pedro. Kung ingon pa gani Jesus, kung mahimo pa lamang matinunglo ako sa Dios o mapalayo ang Kristo tungod ni sa akong banay, grabe gid ang sentimento o nasyonalismo ni si Pablo. Pero ang iyang mga kabanay wa magtuo kang Kristo, wa magtuo sa pamatuod sa Dios. Muna nga nasubo si Pablo pero nagdaig sa Dios gihapon. Kung sa iyang pagdaig, kaya nang doxology magod pagdaig na. It is a formula of worship in praise, pagdaig sa Dios. Kasi pagdaig niya, Ang Dios nga labaw sa tanan, daig kun unta. dili na si Kristo. Dili si Kristo ang gidahig ni Pablo, ang Dios nga naghatag sa daghang pabor sa Israel. Naggikan sa ila si Kristo, gikan sa ilang patriarka, gikan ilang gikwan gidiretso nila, gitanggal nila ang period niya, gibutang-butang duha ka pulong nga wala diha. Nga mao, ayan, Hesus Kristo, nga mao, tuganan ta mo, walay nga mao diha sa Griego ha. Gitanggal ang period, gidugang ang duha. So daghang na biktima sa dagdag bawas. Aning bersikulo ha, no? Katong mga naminaw, dagdag bawas. Gibawasan ang period, gidugangan og duha ka pulong nga mao ang Dios nga labaw. Si Hesus Kristo kuno mao ang Dios nga labaw sa tanan. So daghang na hulog diha sa kalaglagan tungod sa sayop nga pagsabot. Si Kristo kuno mao ang Dios nga labaw sa tanan. Sa sunod Domingo pohon atong pick up na gyud ang Juan 1 og Juan 10:30, no? Kung mag-recap ta sa atong isgutan karon, kung katong isgutan ang Domingo ang Hebrehanon 1:8, no? So, bye-bye ka tani, no, sa tagadlong Domingo sulod sa usa ka oras naman. So, recap nato ni balik ning Roman 5 nga minahinayon gyud nato balik-baliko nato magabi aron makuha masabtan gyud nimo nga anong may mga inani nga transmission, no? So, alanganin na gyud, no, kay ang tud lang kita alas 9. Ang atong cell number 0926 1564 726 0926 1564 726. Bueno, nagkita kong oras mga kaigsunan, kini yung nakaban si Pastor Hero Sumilig o si Brad Prof. Jensen. Tama man? 0926 1564. Tama to. 0926 1564 Tama to? 726.